Ito sa naplastaro ng chinso kay para nga andam na ta kay manggawa. Hoy, nagunsa man ka diha. Makita man nag-andam ko sa chinso kay nakoy gabason kahoy. Unsaon man imong kahoy? Mangutana pa jud ka maoy malamang di atong bang sugnod kay gamay na nang sugnod na to dira. Ay, Jesus nimo. Pagpuyadanan ni pa na mahurot. Kaya pa ni isa ka bulan ba? Mang kama. Pag di ta mangahoy kasukad ta nya karon nga imbis mangahoy ta kasaka na pud ta. Dili man gud ang gusto na ako mag-prepare ka. Ito ay preparan na. Ay, sus mo na. Dali. Dali. Mabuhay pa kulo ni mo ma. Ay, sus basta dali. Dali na. Ano na? Tago dara. Tago. Tago. Basta tago na pagbukat og hapon. Mama oy. Ikang kaayo. Pagtago na. Chika na lang ang bulana ang kulang diri ah. Grabe igama. Timpa. Puro ka kung manok ko kaon ba? Pati ka mamrog bantay sarado kong mama ha. Ay, tuara timing. Niabot na yung chika nga bulana. Bigang. Ay, ante. Biganin anak ka. Ay, ante. Kinomdom ka katong promise na ko si mo katong birthday na ko, di ba? Main ta sunod ba? Siya na kita ko ilawan. Matara na. Siyempre. Ayaw ka balaka kay ako'y bagada. Ah, kato ang giingon nga. Imong anak ang kanon. Ugang ako na sila. Pero ante, wala ko sa. Ay, dili kailangan na ako dito. Ato sa kwarto ba? Wala sa kwarto. Ano sa lahat ko? Ikaw di ba na siya? Surprise na ako na sa iyo. Surprise kanya ako na sa iya. Grabe man is ante. Uy, grabe man ka supportive. Sige na, lakaw na ko ha. Kini, magkaapon na ko gitsuraan ang iyo. Uy, Mr. Lim. Oy kapatid. Saan man taong kaasal tuwing suka nga matag chika sa kuwa. Ay tama nakalimot ko itong i-prepare na ko nga chika para nimo. Sa pamandi ay Asa namang 1,000? automatic na diri ah. Matik na basta na 1,000. Pero asa man ang chika? Nasa kwarto. Ready na ta dito? Ready na to dito. Walop to. Balop. Pete. Ah, kana ako Pete. ganahan. Oh, abis tayo 1,000. Op, nya na ako sa equality check po nimong kwartahan. Tingnan mo oy, mas piki pagkagnaw nga na. Sabi ko ka, oy. Hindi na, ganina na to. Natanugan na to dito, or nabuot. Hindi kaya murag ugan na. Hinog na kayo to, lakaw na ka. Matik quality nga, chika. Basta kayo na 1,000. Enjoy, Bob! Enjoy! Yahoo! Basta si Mr. Lim gani, quality gani. Patabon-tabon pa. Ay, nasik tabon-tabon dia. Magsugod na ta. Sus, porma pa lang sa likod, oh. Quality na kayo. Ay, sus, pachusi pa kayo. Si gusto ni mo, kamangon ta ka. Sana Sus, ay, di pa ginay ka matubang, ha? What? Ay, na! Yati ni si Mr. Lim na ni Maho pa manig-banig. Right, man. Ay, may simong mata. Ni Maho may kaglawanit. Hala, kaya, Hoy, dagan, ako man ka.